Ipanggap mo ako matod sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, o Dios. Daygon ko ikaw, ipanggap mo ako matod sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, o Dios. Daygon ko ikaw, ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo, nagikahatag ka namo, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Ang ipangga mo ako matod sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, o Dios. Daygon ko ikaw, ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo, nagikahatag ka namo, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo, nagikahatag ka namo, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Nakasinati ka na ba nga naakigipangayo tapos wala nimo nakuha? Naakigipangayo tapos wala gihatag? Naakigipangandoy tapos wala nimo naangkon? Naakay mga gipang tinguha nga maabot sa imong kinabuhi pero hantod sa kinalasang gininhawa wala nimo nadawat? Ikaw sa kaanak nabagay gipangayo sa imong ginikanan tapos wala niya gihatag? Unsay bation nimo? Nakikapika sa kinabuhi na siya gipangayo sa imuha nga tan-aw nimo kaya niyang ihatag. Tapos givalue kay nimo, dako kay bili para nimo ang kaning usa ka butang nga imong gipangayo sa iya ha, sa partner nimo. Tapos dili niya mahatag bisan kaya niya. Unsay bation nimo? Kung tan-aw nimo imo nang gibuhat tanan, tapos nangayo ka og usa ka butang tumbas sa imong gipangbuhat. Tapos wala gihatag nimo, bisan gihatag na nimo tanan o gibuhat nimo tanan. Unsay bation nimo? Akong pangutana nga mao atong paghisgutan karon sa atong mensahe, mao kini siya. Asa man ang Ginoo sa panahon nga wa nato nadawat ang atong gipangayo niya. Siguro daghan sa mga tao, nibisan sa mga tao nga makaingon tag
naay tarong nga relasyon sa Ginoo o walay tarong nga relasyon sa Ginoo o bisan sa kadaghanan sa mga tao, siguro nakasinati sama ni ini nga pagbati nga makaingon ta nga naatay gipangayo sa Ginoo, naatay giampo sa Ginoo, nga nagtuo kita nga ihatag sa Ginoo sa atoa. O di ba ka tungod kay gipangayo nato tungod kay makaayos siya para sa atoa o makaayos siya ngadto sa ubang tao o maayos siya nindot imo intensyon apan wala gihatag sa Ginoo. Ang pangutana mao kini. Unsay bation nimo sa panahon nga wa gihatag sa Ginoo ang imong gipangayo? Malain ka ba? Mangluod ka ba? Masuko ka sa Ginoo? Unsay buhaton nimo? Samtang atong paghisgutan ang pulong sa Dios, ang mensahe atong tan-awon kini diha sa libro sa Juan kapitulo 11. Juan kapitulo 11 bersikulo 1 hangtod sa 7. Balikon ko atong paghisgutan ang usa ka pangutana atong tubagon, asa man ang Dios sa panahon nga wa nimo nadawat ang imong gipangayo sa iyaha. Asa man ang Dios? Abi ba nakog mo panalangin siya? Abi ba nakog mo hatag siya? Abi ba nakog mo protekta siya? Pero ngano daot ta man nahitabo? O di ba ka ngano wa man ko panalangini sa Ginoo, nangalagad man ko sa Ginoo, sige kog ampo taga-adlaw, ngano wa man gihatag sa Ginoo, nag-ampo ko nga maluwas ang mga minahalaw sa kinabuhi, gisultihan ako sila sa pulong sa Ginoo, tapos ngano wala sila naluwas, ngano wala man gihikap sa Ginoo ilang kasing-kasing. Like akong intensyon nindot man. So mao ni siya ang mga pipila ka pangutana nga aton tubagon, asa man ang Dios sa panahon nga wa nimo nadawat ang imong gipangayo sa iyaha. Balikon ko ang pulong sa Dios nga ni sa Juan kapitulo 11 bersikulo 1 hangtod sa 7. Akong pagbasahon diri, ang pulong sa Dios nagaingon, Juan kapitulo 11 bersikulo 1, may usa ka tawo nga nasakit. Ginganlan siya Lazaro nga taga Betania, ang lungsod sa iyang mga igsuon nga si Marta og si Maria. Mao kini ang Maria nga mibuo og pahumot sa tiil sa Ginoo o gipahiran kini sa iyang buhok. Si Lazaro, iyang igsuon, busa ang magsuon nga si Maria ug si Marta nagpadalag balita kang Hesus nga nasakit si Lazaro, ang suod niyang higala. So si Hesus ug si Lazaro higala sila. Bersikulo 4, sa pagkabalita ni Hesus niini, miingon siya, dili siya mamatay niining sakita, nahitabo kini aron kapasidunggan ang Dios ug pinaagi niini kapasidunggan usab ang anak sa Dios. Anak sa Dios or si Ginoong Hesukristo. Bersikulo 5, gimahal ni Jesus ang magsuon nga si Marta, Maria ug si Lazaro. Sa pagkabalita niya nga nasakit si Lazaro, nagpabilin usa siyag duha pa ka adlaw ni adtong dapita. Unya miingon siya sa mga tinun-an, mamalik kita sa Judea or mamalik kita ug moadto kita atong ayuhon nato si Lazaro. Bersikulo 8 og mga pipila ka mga bersikulo kung atong basahon diri nagingon, ang mga tinun-an mitubag magtutudlo dili pa dugay nga ang mga tawo nagtinguha pagbato kanimo. Nganong mobalik ka man didtong dapita o didto. Si Jesus miingon may 12 ka takna ang usa ka adlaw, dili ba? Busa ang tao nga maglakaw sa adlawng dako, dili madagma kay hayag man. Apan kung maglakaw siya sa gabii, madagma siya kay ngit-ngit man. Gisulti kini ni Jesus og midugang pagayod siya pag ingon, ang atong higala nga si Lazaro natulog apan maadto ako aron pagpukaw kaniya. Pero aning panahon na si Lazaro patay na. Pero ang gigamit ni Ginoong Hesukristo, natulog siya. Apan ang mga tinun-an mitubag, kung natulog lamang siya, Ginoo, mamaayo siya. Ang body pasabot ni Jesus mao nga si Lazaro namatay na, apan abi nila og si Jesus naghisgot og natural lang nga pagkatulog. Busa gisultihan sila ni Jesus sa walay lipod-lipod, patay na si Lazaro. Apan tungod kaninyo, nalipay ako nga wala ako didto uban kaniya aron motuo kamo adtuon ta siya nga patay na jud siya. Si Tomas nga
ginganlag ang kaluha, mingon sa iyang isig tinun-an, manguyog kitang tanan sa magtutudlo aron mohatag usab sa atong kinabuhi uban kaniya. Atong basahon ang mulat ang tag mga pipila ka mga bersikulo. Arita sa bersikulo 33, unsa may nabati ni Jesus sa panahon nga naa na siya didto. Bersikulo 33 sa samang kapitulo sa libro sa Juan kapitulo 11, sa pagkakita ni Jesus nga naghilak si Maria, ingon man ang mga tao nga mikuyog kaniya, natandog siya pag-ayo og nanghupaw siya. Masay nanghupaw? Si Ginoong Jesucristo nanghupaw gani, nagbakho or grabbing hilak, like sakitan siya. Bersikulo 35, ato makita, og mihilak si Jesus. Ato nakita, mihilak si Jesus. Like, nasakitan siya, like emotionally, si Ginoong Jesucristo, tao siya, nibati siya kasakit, kaguol, like mihilak siya tungod kay patay na si Lazaro. Atong tanawon sa bersikulo 41, og ilang gikuha ang bato, unya mihangad si Jesus, og miingon, Amahan, nagpasalamat ako kanimo, nga namati ka kanako. Nasayod ako nga kanunay kang mamati kanako. Apan nagsulti ako niini tungod niining mga tao nga ni adinhi aron sila motuo nga ikaw maoy nagpadala kanako. 43. Og human niya isulti kini, misinggit siya, Lazaro gula ngari or gula gikan sa lubnganan. Upat na kaadlaw sa pagkamatay ning Lazaro nga naabot si Ginoong Jesucristo. 44, og migula ang namatay nga binugkusan tungod sa ilahang panahon ang mamatay kay bugkusan nila og kaning bandahe, posto nila sa kaning panapton. Ato makita diri migula ang namatay nga gibugkusan og mga bindahe, ang iyang mga kamot og tiil ug ang iyang naong pinutos og panapton. And then giingnan sila ni Jesus, badbari ninyo siya og palakta. Ang mga pipila ka mga bersikulo pagpakita lang nga si Lazaro nabuhi siya. And then ato makita diri sa kinalasan nga mga pipila ka mga bersikulo, napoy mga tao nga nangita pod og gubot bisan sa milagro nga gibuhat sa Ginoo. Pero ang atong tanawon dire, ang pinakasentro nga istorya, nabot sa punto sa mga pipila ka mga bersikulo, si Maria og si Marta miingon siya, pagkaabot ni Ginoong Jesucristo, si Maria og si Marta miingon sila nga kung ni anhi paunta ka, ilang gihisgutan si Ginoong Jesucristo, siguro dili mamatay ang akong igsuon. Og mao na samtang atong tan-awon pag-ayo hinuklogan pag-ayo ang mensahe sa Dios ang giawhag matag usa. Nga din mangayo ta og kaalam, ablihan sa balang espiritu atong una-una kasing-kasing, atong masayran masuta unsa ang mensahe sa Dios nga ipaabot kanato. Magampo sa kita. Labing gamhanan ug balaan ang mga Dios, ikaw ang Dios nga tuburan sa gugma ug sa kaluoy. Tag-iya sa among kinabuhi. Ginoong Dios sinintak naa, kami nagapasalamat sa kahigayunan nga makatuon kami sa imong mensahe. Salamat o Dios ug tuguti Ginoo dakong pabor nga diin gikan sa balang espiritu, magasusi sa matag usa ka kasing-kasing, magaabli sa matag usa ka hunahuna nga among makuha Ginoo ang mensahe ug amo ang matisok kini sa kasing-kasing ug among maaplikar ang mensahe nga amo ang nakuha gikan sa imong nga pulong. Utuguti o Dios nga magkinabuhi kami nga uyon Ginoo sa imong kabubuton ug base sa imong mensahe nga imong ipaabot kanamo ug sa matag usa karong adlaw. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan, gamitang ako mga ngabil sa pagpanulti sa imong mensahe nga diin maghatag kanig dakong kausaban ug naay gahom pinaagi sa imong balang espiritu nga tandog sa matag usa kasing-kasing sa tanang dalunggan nga namati karon. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan sa pangalan ni Jesus. Amen. So ato makita diri ang usa ka sitwasyon nga diin si Lazaro ang suod nga higala ni Ginoong Jesucristo, namatay siya. And then si Ginoong Jesucristo naa siya sa lain nga dapit,
nagministeryo pud siya mahitungod sa kaluwasan, mahitungod sa paglaom, mahitungod sa like mao ni gibuhat Ginoong si Kristo nga diin naghatag kausaban sa kinabuhi sa mga tao. And then si Lazaro sa laing dapit, kuyog yang igsuon si Maria ug si Marta, nasagit si Lazaro, and then namatay siya. And then si Ginoong Kristo samtang nagministeryo siya, pila ka adlaw ang milabay, miadto siya, mibisita kang Lazaro. And then pag-abot ni Ginoong Kristo dito dapita sing Maria ug si Marta, ingon sila nga diin nga Ginoo, kung naa pa lang unta ka, siguro dili mamatay ang akong igsuon. Murag unsa ni siya klase nga istorya, murag unsa man gibasol nila si Ginoong Kristo tungod kay namatay lang igsuon, tapos murag responsibilidad ni Ginoong Kristo nga dapat mabuhi lang ang igsuon. O sahay kani nga senaryo ba murag siguro murag nakasinati man siguro ang tanan kaning duha ka punto. Una, kaning gibasol ka sa mga tao bisan pagdili nimo responsibilidad. For example, sige kag tabang nila, sa panahon nga nanginhanglan sila, tapos wala kay ikatabang, mahulog na murag ikaw mo nahimong bati nga wa kay gikatabang nila. Ingon ana. And then panduha, mauni siyang kani po mga tao nga diin nay mga tao nga nagbuhat nagmaayo, o di ba ka nay mga tao nga tan-aw nimo kaya nilang buhaton ang usa ka butang nga imong gipangayo or usa ka butang nga imong gipangandoy nga mabatunan or gitingoa sa kinabuhi. For example, kang Maria ug kang Marta, nagtuo sila like hugot kay ilang pagtuo nga si Ginoong Kristo gamhanan siya. Hugot kay ilang pagtuo nga si Ginoong Kristo makabuhi siya og patay, tungod kay miingon sila nga diin kung naa pa unta ka dili mamatay akong igsuon, like nagtuo sila nagamhanan si Kristo og sayon ra para sa iyaha nga moayo og sakit, sayon ra para sa iyaha ang mobuhi og patay, like nagtuo sila. So mao nang siguro sa ilang punto nga diin nagampo man mi sa Ginoo, nangayo mi sa Ginoo, kanang nindot among intensyon, wala mi nagbinuang, wala mi gibuhat nga bati, nangayo mi nga tinuoray gikan sa mong kasing-kasing, miluhod mi, mihilak mi, tapos ngano wala man gihatag sa Ginoo. So ingon ana siguro nga punto. Like siguro pipila sa ato mga kaigsuonan nga naminaw karon, siguro nakasinati man siguro ta ni ana sa kadagang higayon nga naatay gipangayo sa Ginoo, nagampo ta atubangan sa Ginoo, miluhod kita, mihilak kita atubangan sa Ginoo, naatay gipangayo sa Ginoo, kaluwasan ba sa atong pamilya, o di ba ka kaluwasan sa ubang mga minahal sa kinabuhi, o di ba ka kausaban sa usa ka tawo, o di ba ka naglibog ka emotionally, hugot na kayo, like huot na kayo mong kasing-kasing, o di ba ka nawagtangan ka sa trabaho tapos naibati nga nahitabo sa imong pamilya, o di ba ka ang usa sa mga minahalin mo sa kinabuhi nibiya o namatay pod, o di ba ka like daghan kayo mga posibilidad nga diin mangayo ta sa Ginoo, ni bisan gani mo ingon ta nga Ginoo kung imo lang ning buhaton ako gihalad ang tibuok na akong kinabuhi para sa imuha, tapos wala gihatag sa Ginoo sa imuha. Ang pangutana, unsa man imong bation? Malipay ka ba? Sa panahon nga ang mga tao moingon sa imuha nga diin na ikabubuton ni ana, brother, sister, na ikabubuton ni ana ang Dios, na itumong ana ang Ginoo, okay ra na, like manlipay ka ba sa panahon nga diin naakay ato lang ibutang sa usa ka pamilya magtiayon, bag-ong minyo na sila gipangayo sa Ginoo sa pipila ka dugay ng katuigan nga makabaton silang anak. Tapos ilang anak, mga 2 years old or 3 years old, lipay kayo ang mga pipila nila katuig, tapos nasakit ilang anak, nagampo sila sa Ginoo nga maayo ilang anak, pila ka buwan, abot na lag usa ka tuig ang inampuay nila, walay paltas, taga-adlaw nagampo sila sa Ginoo. Taga-Domingo naa sila sa simbahan, Bible studies attend sila, prayer meeting attend sila. Tapos grabe nila ka-faithful, like mutabang sila, mo-support sila sa ministry. And then usa ka tuig or pila ka buwan, gikuha sa Ginoo ang batang anghel. Gikuha sa Ginoo ang usa ka bata nga ilang like bililhon kayo para sa ilaha. Murabag tinubdan sa ilang, murabag usa sa
naghatag nila og grabe ka nindot nga kalipay. Tapos unsa may bation sa magtiayon? Malipay ba sila nga moingon nga di nay kabubuton ang Dios niini? Malipay ba sila makadungog sa mga tao nga moingon okay ra na, like ingon ana man jud na siya, ang Dios mo jud mo itag-iya sa tanan. Siya nagahatag, siya mo nagakuha. Unsa may bation sa mag-asawa? Siguro ibutan nato sa duha ka aspeto nga mag-asawa. Una, mag-asawa nga diin mangutana sila sa Ginoo. Like, Lord, ngano man nga kanilang unta, ngano di man nimo ihatag, ngano wa man nimo giayo ang ako ang anak, ngano wala man nimo ayuha gamhanan man ka. Wala mi absent taga Domingo, prayer meeting, Bible studies, attend mi tanan, support mi sa ministry, sa bisan unsa nga ministry, church plant, campuses, like bisan unsa nga ministry among gisuportahan. Tapos taga-adlaw nagbasa mi sa imuha nga pulong, taga-adlaw nagampo mi. Nibisan gani ang ubang tao giampo namo, tapos nay ubang tao nga naayo nga among giampo, tapos ang among kaugalingon nga anak wala man lang naayo. Ang pinakapait imuha pa jung gikuha. Siguro ang usa ka pamilya magtiayon, ang una, ingon ana, mubati sila kaguol, mubati sila kasakit, mubati sila kahangawa, mubati sila kabugaton. Sa pinakapait nga punto, mubati sila og pagmahay or pagbasol. O di ba ka pagpasangil. Like nagbasol sila, like malain sila sa Ginoo. Amay pa di ay kung imo naman lang gikuha, amay pagmubiya na lang mi sa ministry, may pagdi na lang mi musimba, may pagdi na lang mi magampo tungod kay di man gihapon nimo tubagon ang amo ang pagampo, may pagdi na lang mi magampo. Imo man gihapon gikuha ang amo ang anak, o di ba ka unsa nga mga butang nga bililhon para sa imuha, ay may pagdi na lang ko moadtog simbahan. May pagdi na lang ko magpakita sa mga Bible studies, prayer meeting, dapat dili ko aktibo sa ministry. Kung gibuhat man ganin ako tanan tapos wala mo gihatag ang akong gipangayo. Siguro ingon ana nga klase nga pagbati siguro ang usa ka pamilya. Usa ka magtiayon. And then sa ikaduha nga magtiayon, sige nilag kaning ampo tapos basa sa mensahe sa Ginoo, ilaging gitisok sa ilang kinabuhi. Do dili man makontrol jud nato ang emotion. Pero for at least man lang ilang nasabtan unsa ang mensahe sa Dios. Like ilang nakita nga din tinuod man nga ang Dios jud ang tinubdan sa tanan. Nibisan akong kinabuhi o sa magtiayon, nasayod sila nga din ilang kinabuhi panag-iya sa Dios. Nibisan ang tanang butang nga naa sa ilaha panag-iya sa Dios. Ang pinakaanindot lang nga ilang gibuhat tungod kay miduol sila sa Ginoo, nga sila tabang sa Ginoo, nagampo sila nga miingon sila nga, Lord, kung imo man ning kabubuton nga imo man gikuha ang among anak, hatagi pod mi og kusog nga kaya namo barugan, nga kaya mi mo barog, nga kaya namo magpabilin, nga kaya namong kaning mahimong lig-on sa among pagtuo. Hatagi mi kusog nga igo nga mubarog kami, nga dili kami madala sa among pagbati, dili kami madala sa pagsulay, dili kami madala sa sitwasyon. Like ang Ginoo, di man siguro ingon ang Ginoo nga diin kung hatagan kaniya problema dili kaniya tabangan. Ang Dios dili mo hatag og problema nga dili nato makaya. Mohatag ang Dios og problema nato, mga pagsulay, mga kasakit, tanaw sa Dios kaya og kaya gini nato. Andin mga itagtabang sa Ginoo, naaman siya diha. Kung di nimo makaya ang tanan, naaman ang Dios. Andin usahay na ako'y nadungog nga kaning mga tawag nila content creator or mga influencer, Christian influencer nga nasa YouTube. Nga di nakasulti siya nga buhata ang tanan, tapos kung di na nimo kaya isalig sa Ginoo. Siguro na siya mali ang iyang gisulti. Like bisan unsa na siya pagbutang-butang mali iyang gisulti. So kung makaya ra nimo di ka mo salig sa Ginoo, tapos kung di na nimo kaya salig nimo sa Ginoo. Ang punto nato diri mao ni siya. Gamay nga mga butang, kaya man na nimo or dili imo nang isalig sa Ginoo. Magkinaunsa man ihatag isalig sa Ginoo. Tungod kay ang Dios nasayod siya sa tanan. Kung mahimo man tang dependent lang sa Ginoo sa panahon nga di nato makaya, tapos dependent ta sa atong kaugalingon sa panahon nga kaya nato. Musangpit lang ta sa Ginoo sa panahon nga convenient na to. Sumuduol lang ta sa Ginoo sa panahon nga kaning nagkinahanglan jud ta. Di man sa ingon nga nagkinahanglan ang Dios sa tao. Di man sa ingon nagkinahanglan ang Ginoo
sa tao. Ang Ginoo perpekto na siya, wa siya nakinahanglan sa tao. Pero nindot kaayo nga din gihatagag kahigayunan sa Dios ang tao, gihatagan niya og kaugalingong prinsipyo, kaugalingong hunahuna, kaugalingong pagbuot, nga din ang tao mismo makakita sa iyang tumong sa kinabuhi, mao ang pag-alagad sa Ginoo. Muna kung ato makita sa ato nga sitwasyon karon, sama kang Marta o kang Maria, sa ilang nga pagbati, siguro makaingon sila nga, Lord, kung naa pa siguro ka diri, siguro wala siguro idautan na hitabo sa akong igsuon. Dili siguro siya mamatay. Din kapila man sa higayon sa atong kinabuhi nga makaingon ta nga, Lord, siguro kung nitabang palang unta kanako, or siguro kung naa palang unta ka, siguro kung imo unta gitubag ang akong mga pag-ampo, siguro kung mauni imo untang gi-provide ang akong gikinahanglan, siguro nindot siguro kayo ang akong dagan sa kinabuhi. Di siguro magkalisod-lisod ang akong kinabuhi karon, akong pamilya karon, akong kaugmaon. Like wa na ko nasayod tungod kay mura na kog malumos sa mga problema, mura na kog malumos sa mga pag-antos, mga kasakit sa mga sitwasyon. Bisan nasayod ko sa kamatuoran nga niyon ko nga naay solusyon, naay plano ang Ginoo. Like bisan nasayod ta pero naata sa taliwala sa mga sitwasyon nga diin murag feel nimo bugat na kaayo. Siguro makaingon ka, Lord, kung naa pa siguro ka diri imong gisulbad kining tanan, grabe siguro kanindot ang ako ang kinabuhi. Grabe siguro kanindot among pamilya. Grabe siguro kanindot ang ako ang pag-eskwela, akong panarbaho, ang ako ang kaugmaon, ang ako ang mga plano, desisyon. Dili na unta magkahuwad-huwad, di unta magkaguliyang, di unta magkasamok, di na unta nga halos sa kabugat sa problema. Murag nag-ampo na lang, Lord, patiyan na lang siguro ko kay di naman ako makaya. Like ingon ana, like Lord, nindot siguro kung naa ka. Siguro sa panahon nga maingon tag, Lord or Ginoo, nindot man siguro kung naa ka, nindot man siguro kung imong gitubag, nindot man siguro kung natay daghan kayong kanibang kondisyon or what if or siguro. Like naatay daghan kayong mga pwedeng masulti mahitungod sa ingon aning mga butanga. Pero always natong hinumduman, mao kini siya. Sa panahon nga naay naabot sa imong kinabuhi, kanibang bati ang nahitabo sa imong kinabuhi. Makaingon ka nga batia sa dagan sa akong kinabuhi, oy. Siguro kung wala ni gihatag sa Ginoo sa ako siguro nindot siguro ang ako ang kinabuhi. Siguro kung gihatagan pa kog nindot nga pamilya sa Ginoo or mga mahigugmaon nga ginikanan or moatiman nga ginikanan, nindot siguro kayo ang dagan sa akong kinabuhi. Kung gihatagan siguro ko sa Ginoo og himsog nga panlawas, siguro makatrabaho siguro ko mga nindot nga trabaho, makadagan siguro ko, makabuhat ko unsa ang mga buhat nga kaya na kong buhaton sa mga athlete or bisan unsa. Siguro kung gihatagan pa siguro ko og igong kaalam sa Ginoo, siguro mo-excel siguro ko, and then like daghan kay ta mga pwede nga masulti nato nga unta gihatag sa Ginoo. And then ang pangutana nga akong ipaabot sa matag usama, okay ni siya. Una, nagkulang ba ang Ginoo diha nimo? Nagkulang ba ang Ginoo diri nato? Ato bang giingon nga diin ang Ginoo wala siya kasabot sa iyang gipangbuhat? Ang Ginoo wala siya nasayod unsa ang nahitabo sa imong kinabuhi? Ang Ginoo ba wala siya nasayod kung unsa ang dagan sa imong kinabuhi? Wa ba siya nasayod sa imong problema? Ang Ginoo ba wala siya ipaki sa imong baskin nag-antos na ka? Ang Ginoo ba murabag nagpabuta-buta siya nga wa siya kakita nga nag-antos na ka? Pasabot ba ni ana nga diin walay Ginoo? Or natulog ang Ginoo? Walay paki ang Ginoo? Or nagkulang ang Ginoo? Unsa man jud? Ang Ginoo ba malipay kung daotan na mahitabo sa kinabuhi sa tao? Mao na siya ang mga pipila ka pangutana nga akong ipaabot sa imuha. Sa panahon nga daghan kay kag mga pangutana o daghan kay kag mga what if, daghan kay kag mga siguro nga nindot unta kung gihatag sa Ginoo, nindot unta kung gi-provide sa Ginoo, nindot unta kung gitubag sa Ginoo. Pero nindot kayo nga aton tan-awon diri.
unsa ang mensahe nga gusto ipaabot sa Ginoo sa imong kinabuhi gamit ang imong sitwasyon karon, gamit sa imong problema karon, gamit sa imong pagsulay karon. Unsa ka ang mas nindot nga diin makita nimo unsa ang solusyon, makita nimo unsa gibuhat sa Ginoo, makita nimo nga din taliwala ni ining tanan na ay plano ang Dios, taliwala ni ining tanan gamhanan ang Dios nga bisan wala nasayod ang tao, bisan wala ta nasayod unsa ang dagan sa sitwasyon, wa nagpasabot nga ang Ginoo wala siya nasayod unsa ang dagan sa sitwasyon. Ang Dios nasayod siya unsa ang dagan sa sitwasyon, unsa ang dagan sa imong kinabuhi, ni maski ikaw mismo wala nasayod unsa ang dagan sa imong kinabuhi. Nasayod ang Dios kanus-a ka like unsa ang dagan matag adlaw sa imong kinabuhi, unsa ang dagan matag buwan, matag semana, bisan tuig ni bisan ang Dios nasayod siya kanus-a mamatay ang tao. Nasayod ang Dios sa tibuok nimong kinabuhi. Nasayod siya unsa ang dagan o kita wala ta nasayod. Siguro daghan kay problema ang mga tao tungod kay gusto mong gud nato pabor nato tanan. Gusto nato nga diin nindot ang dagan sa atong kinabuhi, gusto nato nga diin panalanginan nas Ginoo, nindot atong balay, nindot ag income, nindot ag sakyanan, gusto nato nindot komportable ang atong kinabuhi. Kinsa may tao nga mo'y ka nagampo ka, Lord, di ko ganahan nindot og balay, ganahan lang ko ganang matogra ko sa ubo sa kahoy. Magampo ko nga, Lord, di ko ganahan og ganing mga nindot kay nga sakyanan, hatagi lang ko kaning kormata, kariton, ya ganahan ko mag-enjoy lang ko sa nature. Like Lord, ay ko taon ko hatagig panalangin nga dagko rapod kay nga sweldo, di pud ko ganahan na Lord nga akong sweldo tag 100,000, 200,000 or tagpila pa na siya. Ganahan ako Lord nga masweldo lang ko tag 1,500 every month. 1,500, o di ba? Tapos mas mag-rust na ko ba unsa ang panalangin jud gikan nimo, like dagan siguro tag wala man siguro yung mga tawo ngayon ana siguro no ang ilang mga klase nga pag-ampo. Lord, ganahan jud ko nga masakit ko karon kanang hapit na jud ko mamatay tapos masangpit ko nimo tapos ayuhon ko nimo Lord. Like ingon ana klase nga mindset sa tao. O man siguro ingon nga Lord, like ingon ani gani like mga pag-ampo nga mga bati. Lord, ganahan ko mag-antos ron, ganahan ko magsakit ron. Ipahamtang ra gud nako Lord ang silot. Ipahamtang ra gud nako Lord ang kaning grabe kapait nga kinabuhi. Ingon ani nga klase nga pag-ampo. Wala man siguro. Like ang tao nagampo sila nga nindot ang kahimtang, haruhay, nagampo og protection, nagampo og provision, nagampo og kana like kaayuhan. And then kung dili pabor nato ang sitwasyon, mo na magsugod na ang kaning mga istorya sa mga tao nga Lord nindot unta kung imong gihatag, Lord nindot unta, siguro Lord kung ingon ani pa unta nindot taon tagdagan, nindot unta akong kinabuhi, bla bla bla. Tungod kay dili nato pabor ang sitwasyon. Pero mao ni siya ang akong ipaabot sa matag usa. Si Ginoong Jesucristo, pagkakita niya ning Lazaro, si Lazaro patay. Si Ginoong Jesucristo, maato makita nga diin gibanhaw niya si Lazaro. Apan before niya gibanhaw si Lazaro, bisan pag naa ang gahom sa pagbanhaw sa patay, iyang nakita ang iyang higala si Lazaro. Patay, unsa iyang gibuhat? Bersikulo 35, mihilak si Jesus. Laktod nga pagasulti, sa tanan nato mga pag-antos, dili manhid ang Dios nga wala siya nakasinati, wala siya mibati og kaguol, wala siya mibati kasakit. Ang Ginoo naa siya kasing-kasing. Nga masakitan siya sa panahon nga nasakitan ang iyang mga kaanakan. Ang Dios mubati siya og kalipay sa panahon nga diin ang iyang mga kaanakan naglakaw sa sakto nga dalan. Ang Dios mubati siya og kaguol sa panahon ng iyang mga kaanakan wala na nagalakaw subay sa kabubuton sa Dios. Mubati siya kasakit sa panahon nga nag-antos siya mga kaanakan. Never malipay ang Ginoo sa panahon nga mag-antos ang iyahang mga kaanakan. Wala gibuhat sa Dios ang imperno para sa mga tao. Gibuhat sa Dios ang imperno, isip silot, sa dautan, sa demonyo, kang Satanas. Ang nakaapan lang, dagan sa mga tao, ang wala misubay sa dalan paingon sa langit. Bisan dili para sa ilaha ang impyerno. Pero dagan sa mga tao nga gipili nilang mulakaw dihang dapita. Ug mao na kita mismo nga nasayod sa kamatuoran. Kita mismo mo nasayod nga diin ang Dios aside nga gamhanan siya, maluluyon siya, mahigugmaon siya, nasayod siya unsa ang dagan sa atong kinabuhi. Kung naa may mga butang nga wala nahatag sa Ginoo sa imuha nga tan-aw nimo nindot unta kung naaning mga butanga.
Ato lang ibutang sa punto, mas maalamon ka pa ba kaysa sa Ginoo? Kung ihatag sa Ginoo kaning butanga nga imong gipangayo, unsa man kaha ang resulta sa pipila ka buwan, pipila ka tuig, ang mulabay human gihatag sa Dios kaning butanga. Nagpasabot ba nga din ang Dios wala siya nasayod sa iyang gibuhat sa imong kinabuhi? Sa panahon nga hatagan kag problema, nagpasabot ba nga ang Dios wala siya nasayod ngano gihatagan kaniyang problema? Sa panahon nga naa kay pag-antos, nagpasabot ba nga ang Dios wala siya nakapangagpas kung unsa ang mahitabo ugma, unsa mahitabo nimo? Ang Dios ba wala siya nasayod sa panghitabo sa imong kinabuhi? Mas maalamon ka pa ba kaysa sa Ginoo? Mas nasayod pa ba ka unsa mahitabo ugma, sunod semana, sunod buwan kaysa sa Ginoo? Sa panahon nga daghan kay tag mga reklamo at ubangan sa Dios. Wa ko niingon nga dili na ta pwede mo reklamo. Wa ko niingon nga dili na ta pwede magbagulbol. Wa ko niingon nga dili na ta pwede magbasol-basol. Pero hinaot unta nga dili ingon ani ang atong batasan at ubangan sa Dios. Kung ang Dios mo yung tag-iya sa atong kinabuhi, kung ang Dios mo yung tag-iya ni ining kalibutan, kung ang Dios mo yung nasayod ni ining tanan, unsa may katungod nato nga istoryahan nato ang Ginoo og bati tungod kay nagkuwang siya sa panalangin sa ato sa protection, sa pag-atiman, sa paghigugma, sa paghatag og mga butang nga imong gipangayo sa Dios. Hinaot dili mahimo nga habit sa matag usa ka nato karon. Sa tanan nga dalunggan nga namati karon. Kung ikaw usa ka man sa mga tawo nga dali kayo mosulti og bati at tubangan sa Ginoo sa panahon nga wa nimo nadawat ang imong gipangayo diha sa Ginoo. Mao siguro ning mensahe nga bagay para sa imo. Nga kinahanglan nato usbon ang atong kasing-kasing. Lisod man usbon ang kasing-kasing mga itagtabang sa Ginoo. Nga din Lord, usba ang akong kasing-kasing. Nga din ako masabtan ang sitwasyon bisan unsa kapait. Nga mas makuha nako ang imong plano kisa sa ako ang mga pangagpas sa sitwasyon. Hikapa akong kasing-kasing Ginoo. Bag-uha ang akong kasing-kasing. Lig-una ang akong kasing-kasing nga mas makita nako ang maayo kisa sa bati sa panahon nga na ako sa grabe kangit-ngit nga sitwasyon. Nga mas makita nako ang imong mga kamot nga nagapanglihok kisa sa kangit-ngit nga akong pangagpas nga diin ingon ani ang mahitabo sa akong kinabuhi kung dili ni siya mahitabo. Dili ni siya mahatag, di na ako maangkon kini mga butanga. So nindot kayo siya nga mensahe nga ato ang hinuklogan karon adlaw. O again, balikon ako. Ang mensahe nga ato ang ginahisgutan. Unsa man ang bation nimo sa panahon nga wa gihatag sa Dios ang imong gipangayo. Balikon ko. Unsa man ang imong bation sa panahon nga wa gihatag sa Dios ang mga butang nga imong gipangayo. Hinaot sa mensahe nga atong nadungog karon kaganina. Hinaot mo'y magpukaw nato, maghikap sa atong kasing-kasing, mag-aabli sa atong hunahuna sa labutan nga din ato makuha nga diin bisan wala nato nakuha ang tibuok sitwasyon, ang dagan sa atong kinabuhi, ang dagan sa maong sitwasyon, pero wa nagpasabot nga ang Dios wala siya nasayod ni ining tanan. Nasayod ang Dios sa imong sitwasyon, nasayod ang Dios sa imong problema, nasayod ang Dios sa imong mga kasakit, nasayod ang Dios nga din na siya plano taliwala ni ining tanan. Dili malipay ang Ginoo sa panahon nga nag-antos ka, pero malipay ang Dios sa panahon sa kasakit, sa panahon sa kalisod, sa panahon sa mga pag-antos, magpabilin putli imong kasing-kasing nga mobarog kita sa mga problema. Koyog ang Dios. Mao ni kalipay ang Ginoo. Mao ni kalipay sa Dios. Nga diin ang iyang mga kaanakan taliwala sa kalisod sa kinabuhi, taliwala ni ining tanan, magpabilin, mobarog sa ilang pagtuo diha sa Ginoo. Mao ni kalipay sa Dios. Ug ang panalangin, dili lisod ihatag sa Ginoo sa mga katawhan. Kung magpabilin lang kitang tanan, barog nga malig-on diha sa atong pagtuo ug maghatag himaya sa Ginoo tungod kay mao nay kalipay sa iya. Kung ganahan tag panalangin, protektahi ang kalipay sa Dios. Ayaw ang imong kalipay sa mga butang sa kalibutan. Magampo kita. Labing gamanan ug balaan na mga Dios. Salamat o Dios sa maong mensahe nga among nadungog karon nga diin imong gihatag or kani nga istorya sa kinabuhi ning Lazaro nga diin nibisan niya mga kaigsuonan, si Maria ug si Marta,
do naa sila pangagpas nga kung unta naa ka didto buhi si Lazaro. Siguro sa pipila namo Ginoo ka mga kaigsuonan sa tanang dalunggan nga namati karon. Siguro daghan siguro kay mig mga pangagpas sa kinabuhi nga kung gihatag nimo kaning pagampo nila nindot unta ang dagan, kung gitubag lang unta nimo Lord ilang mga pagampo, siguro nindot kayo ang dagan sa ilang kinabuhi, sa ilang pamilya. Apan Lord ako mga pagampo Ginoo nga din nasayod ko nga dili man lalim ang ilang sitwasyon nga giagian karon. Ako Lord nagaampo Ginoo nga din padayon sa padayon nga higayon ang imong balang espiritu padayon Ginoo nga magministeryo sa ilang kasing-kasing, sa ilang nga kinabuhi antud masabtan nila Ginoo kung unsay imong plano, nga din ila makita nga ang tinuod nga kalipay diha sa imuha, ang tinuod nga katagbawan diha sa imong presensya. Ug hinaot Ginoo nga diin ilang makuha Ginoo nga diin taliwala niining tanan na ang imuhang kamot nagsapnay sa ilaha bisan naa sila mga problema. Andam ka o Dios na ka sa ilaha kanunay, utuguti o Dios nga masabtan nila ang sitwasyon o yun sa imuhang mensahe para sa ilaha. Dalaygon ka o Dios, ikaw ginapadayon mag-bless sa matag-usa sa tanang dalunggan karon. Hikapa o Dios sa ilang kasing-kasing nga sila pod mismo ilang makita sa ilang kaugalingon nga dili panahon nga kung naami sa kapaitan dili panahon nga mosulti kami bato kanimo. Kung dili panahon kini nga din mo duol kami diha sa imuha ug among masayran nga din ikaw ang tinubdan sa tanan, ikaw ang sinugdanan sa tanan, ug diha kanimo ang kinabuhi, ug diha kanimo ang kinabuhing walay katapusan. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan, kanimo lamang tanan dungog himaya sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen.